Successful ang Pasigarbo sa Sugbo 2024. Bisan pa man og giuwan niadto nakalabay nga Domingo. Nigahin og minilyon nga kwarta ang province of Cebu para sa premyo sa Pasigarbo sa Sugbo. Og nigahin usab og minilyon nga kwarta ang province of Cebu alang sa mga contingents isip subsidy aron dunay magasto ang mga contingents alang sa ilang mga props, costumes o uban pa mga kabombo. Bungga kaayo ang Pasigarbo og nag-level up gyud ang tanan nga mga contingents. Gumikan kay gigahinan kini og dako kaayo nga kantidad sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo. Unta mo level up pod unta ang atong mga provincial hospital og mga district hospital og gahinan pod unta og dako nga kantidad sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo aron molambo pod ang health services sa province of Cebu. Ako manggod nga naobserbaran nga bungga kaayo si Governor Gwen Garcia basta Pasigarbo sa Sugbo ang hisgutan. Minilyon ang kwarta ang ipagawas alang sa Pasigarbo sa Sugbo. O kiraman na, wa man tay problema ana. Ang ako alang ba, unta ma-address nato ang problema sa atong mga tambalanan nga under sa province of Cebu. Ang atong mga provincial hospital, kuwang og mga medical personnel, kuwang og mga nurse, kuwang og mga doktor, kuwang og mga tambal, kuwang og mga medical equipment. Kung ang kinani ang hisgutanan sa hospital beds, kuwang pod, daghang kuwang sa ato mga pampubliko nga tambalanan ubos sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Kung giunsa nato pag level up ang atong Pasigarbo sa Sugbo, unta mo level up pod unta ang atong mga provincial o district hospital aron mapalambo pa ang serbisyo sa panglawas. Magunsa man na ang atong bungga kayo nga Pasigarbo sa Sugbo, apan ang atong mga Sugboanon nga mga masakiton dili maatiman dayon tungod kay daghang kuwang sa mga pampubliko nga mga tambalanan. Usbon ako, wa ko'y problema anang Pasigarbo sa Sugbo nga gigahinan og dako nga kantidad ni Governor Gwen Garcia mga kabombo. Ang ako alang nga unta gahinan pod og dako nga budget ang mga provincial hospital o district hospital aron mo level up usab. Mo level up usab kini sama sa Pasigarbo sa Sugbo mga kabombo. Ang uban manggod nga mga pasyente sa province of Cebu kung masakit kay i-refer pa dito sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Mao na ko naobserbaran. Kasagaran sa mga pasyente sa Vicente Soto gikan pa sa lagyo nga mga lugar, lagyo nga mga lungsod under sa province of Cebu. Mga kabombo. Unya ihatod pa diri Vicente Soto ang time element importante kayo kung emergency. Kung traffic ang kalsada, mahotdag dugo ang pasyente di mamatay, nagabot sa Vicente Soto dead on arrival na. Muna gusto ko nga ma-improve usab ang health services, ma-improve usab sa mga district o public sa mga district o provincial hospital nato mga kabombo. Nagdasok nanig maayo ang mga pasyente sa Vicente Soto. Nay madunggaban, matigbasan, mapusilan, ihatod dayon sa Vicente Soto. Na dili magdugay sa mga provincial hospital ang mga pasyente kay ibalhin man sa Soto, i-refer man sa Vicente Soto ang mga pasyente. Dadon og provincial hospital. May mga aksidente mahitabo. Dadon sa provincial hospital. Nya medyo seryoso ang kahimtang, i-refer pag Soto, mga kabombo. Tungod kay ang uban nato mga provincial hospital o mga district hospital, magguwang lagamay sa clinic, mo ni prangka pagka-istorya. Unta kung unsa ka nindot no ang Pasigarbo sa Sugbo, kung giyon sa pag-level up og maayo sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo, ang Pasigarbo sa Sugbo, unta ingon ana pud unta ang pag-level up sa serbisyo sa panglawas sa lalawigan sa Sugbo mga kabombo. Batakan kay na nga serbisyo, ang serbisyo sa panglawas. Kita tanan matiguwang ta manggawa sa atong mga sakit. Ug manggawa sa atong mga sakit nakabumbu dadon ta sa mga tambalanan. Nigabot ato sa tambalanan kuwang og higdaanan, kuwang og mga tambal, kuwang og mga medical personnel, kuwang og mga daghang kuwang. Muna i-refer pa ta og tambalanan diri sa Cebu City mga kabombo. Usbo nako wa ko'y problema nang Pasigarbo sa Sugbo. Bongga kayo nakadaig ta, ni level up gyud.
Unya, gigahinan gyud og dako nga kantidad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Og wa ko masayop almost 200 million. Og wala ko masayop almost 200 million ang gigahin para sa pasigarbo sa Sugbo mga kabombo, no? Unya nindot worth it usab kay nindot kayo ang pasigarbo sa Sugbo. Gi-showcase gyud kung sa mga festival sa mga lalain nga mga kalungsuran nga under sa province of Cebu. Unta ingon ana pud unta kanindot ang serbisyo sa panglawas sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Although nakadaig ta ni Governor Gwen Garcia bisan pa matud og napay kuwang ato mga tamalanan apan bilib ko sa gobernadora kay siya ra ang nakahimo nini. Naay mga libre nga mga dialysis center ang uban nato nga mga provincial hospital. Mao ni gipanikamutan ron ni Governor Gwen Garcia, libre ang pagpadialysis kay di lalim lang ma-dialysis patient ka. Kamahal anang magpadialysis ka matag semana kaduha. So, naningkamot si Governor Gwen Garcia nga dunay mga dialysis center para sa mga kabos sa itong mga kaigsunan nga maka-avail libre nga pagpadialysis mga kabombo. Pero ang gusto na ko mahitabo nga mas mo improve pag yun ang ato mga tambalanan sa province of Cebu sama sa pag-level up sa ato ang pasigarbo sa Sugbo unta mo level up usab no ang ato mga tambalanan sa province of Cebu. Dako kay gigasto, minilyon gigasto sa province of Cebu. Unta mo gasto po tag minilyon para sa mga medical equipment nato, hospital beds ug uban pa nga mga gikinahanglan diha sa provincial o district hospital mga kabombo sa province of Cebu.